karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway, Play them two bars of stardust. Bago pa man silang nakasal ni Papa. Pero, nahibaw ko ng sedis. Duna na'y gitaguang sungay si Alexa. Ug kana ang balion ako. Unsay balion ni mo dong iyan? Ang sungay ni Alexa. Ay, dong. Ay, lagpalabis imong kasuko ni Alexa, dong. Buotan baya na siya. Hilom nang. Ay glaban itong bahana. Ewa to ilami. Wala gay lami para nimo. Pero ipaunsa man na nimo nga ganahan manas imong amahan. Pero, kinsa masab ang dili ganahang Alexa, oy. Nga gwapa man in taong bataa. Unya nindot pa kay lawas. Unya bright pa gyud. Ano si Bright? Nang bugo to siya ng sedis. Wa to siya grado nang. Ay, bright, dong, oy. Kay nabingwit gud niyang imong amahan nga utukan o nya businessman. Mahimo bag di ka mo daig ni Alexa nang? Nala, sige, mamakat na lang ko. Bati siyag naong, bisan kun gwapa. Kutawin na lang kong kapida na mi. Ano ba siya sulti? Ian? Dali, may pakita ko nimo. Uy, ni asab day kalira. Niagi ko ng sadas, kiniyaman si Ian. Dali na, Lira. Ipakita na ko ng gusto namong ipakita na ko. Lakmi, imo na sad kong gitain ning mahalon nga kay anan. Dako na sad kag makastuan ni. Mahoy akong gusto nga matilawan nimo ang tanang natilawan sa akong asawa, Alexa. Ha? Ayaw nagkalain ha kung mag-iskot ko sa akong asawa. Dili, uy, manugutang malain man ko. Nahinumdum na ko sa studio sa imong asawa. Able ang mong studio para nimo, Alexa. Na, di na lang gid ko muso dito. Kay magubat na sa dunya mis imong anak. Ikaw nalay sabot sa patasan anang iyan. Pero nalipay ko nga nakita ko siya pagbalik. Ato lang ning sikrito, ha? Sure. Natural nga malipay ka kay amahan gud ka. Mauni ang dugay na akong gipangandoy. Nga mabalik ang laagan akong anak. Hain na ba to, ha? May pag ako lang gipicturan na akong nakitaan da. Ano sa magandang mo nakitaan dias direktorin ni Papa? Okay. Niara, Ano sa mana? nga ni Alexa, o gang iyang address. Bingo! Nabusog ka ba? Mo lang. Lahi ra gid ang pagkaon ninyo mga dato, no? Kay lumoy kay sa baba. Lami king kanon. Manambok man jud ko ini ba? Kira ko manambok ka. Atood, gusto kong muteka o business management course online. Ha? Kinahanglang masuhito ka bahin sa pagpadagan sa negosyo, Alexa. Hala, uy. Maraglisod pa na, Ed. Alexa, way lisod kung imong buhaton. Pero ayaw ni og seryosuha. Kay mas gusto ko og bagong ideya para sa figura butik. Unya? Unsa naman lang kun masupak si iyan ako? Hatagi siya og trabaho nga mabisi siya. Sama pananglit? Ikaw, Oh? unsa man ang nakita nimo nga kulang sa figura butik? Uy, pang lalaki dito. Unya, unsay imong ikasuggest? Magbutang og menswear department. Unya, Og si iyan ang i-assign dito. makamao ka gyud ay sa negosyo. Ako lang nang nakita, uy. Nakafocus na gid sa mga gowns ug women's clothing ang figura boutique.
So, panahon na nga imo kining usbon. Sige, ikay sulti ni Ian, anak. No. As manager, ikaw ang muasay ni Ian sa angay niyang buhaton. Muhangyo ko nimo, Alexa. Himo ang responsableng negosyante ang akong anak. Hala no? Ako gyud? Asawa ta ka. O ikaw ang manager. Ikaw ang muplano sa tanan. Pero before ni nimo i-implementar, pabasahaon ako. Tanan nimong opinyon, ipaibaw nako aron maprotektahan ta ka batok sa akong anak. Okay. Nana. Mauna na. Nasa sud ang gubot kaayong lugar ang kinikanan ni Alexa. Kaluod ba ning dapita, uy? Ang basurahan? Naman sa gianan? May abot ka sa papas papanguyab ni Alexa din, eh? Tingali. Ano man, mga naog na ta? Uy, puslan man nga ni Anata. O kayon ta ang tinaguang baho ng Alexa. Mayong adlaw. Naba din magpuyo si Alexa? Oo, pero namalihin man sila. Nakajak pa ito bayana eh. Kalit namin yung dato kayo. Mau ba? Wa na siya din sa ila? Pero, doon na ginahibaw kung hain sila karon. Oo, kaya bitabang magpahakot silang mga butang sa bago lang ibalhinan. Namalhin sila? Gatagan sila ang part din sa bana ni Alexa. Swerte rin kasi Dudo eh. Ang sugarol ka dako, nakaubagan og tiguang. Siya may nagbugaw siyang anak. Bugaw ang amahan ni Alexa? Mara ko na bati ang istorya. Si Dudo ang nangitag milyonaryong bana ni Alexa. Mahimo ba ubanan minimo sa ilang gibalhinan? Mo na ilang bagong apartment. Ilan siya sultihan nga ako nagtultol niya. Patay ko ng Dudo. Nga naman di ay, kriminal ang amahan ni Alexa? Nagkapatayan maguna sa una. Batanong pa. Mauning pamilya ang gigikanan ni Alexa? Kanyang inahan. Sakit ka TB. What? Yucks! May sakit ka TB pag yung inahan? Posible din nga tibihon sa Alexa. Dali na. Mga nauna na. Paul lang sira. Tagal ako. Palipay na ba? Okay. Na 500. Pauli na. Salamat, sir. Alo, Alexa. Pa, nanawag man ka? Napamigimitingan si Ed. Sabad ni mo ba di ay? Nangumusta naman ko sa akong umagad? Okay ra si Ed pa, uy. Nya, kumusta naman mong mama diha? Tuwas gawas, nagardin-gardin. Tuod, kung makagunit kag kwarta na, padad imini, mama ni mo ha? Pero ang saan naman sad nimo pa? Isugal na sab. Dili nak, uy. Lain sab kayo kung ikaw, lami kag sudan, unya kami isda-isda lang. Makaayo masad na ninyong isda pa. Daghan ang akong kaang sa buwak. Excuse me. Ikaw Oy, ba ang inahan ni Alexa? oy, haladong. Oo, ako ang mama ni Alexa. Ay kinsaman mo. Siya si Ian Samante. Ang bugtong anak ni Ed Samante. Og, ikaw yung inahan nga gitibi? Ay, kaysa guntay nagsulti ninyo nga may TV pa ko. Ay, sa una raman to, kining ako ubo-ubo naman lang ni. Ew! Ian, ayaw kayo paduol nila ha? Kay manakod naman ng TV. Ay haya ninyo sa? Nagpahimos man mugmaayo sa kwarta sa akong amahan? Tinuod cute. Manghanto kay gani mong pamilyaha mo. Dodo! Dodo! Oy, gitawag ko sa imong inahan, Alexa. Sige, manawag rin niya ko
Usab unya pa, si mama nang akong pagkisultihan. Dodo! Anala, sige, babay na. Ang kwarta unya na ko, ha? Bye. Dodo! Oh! Na! Paghuwat! Ano bang saba, magay ka? Oh, uy, kinsaman mo? Ako ang anak sa negosyanteng gusto ninyong hukhukan, oy! Dodo, bisaan ka nga dili na magkagubot sa imong mga planos kinabuhi sa atong anak. So, klaro na lang gid kaayo. Nga ikaw tigawanga ka, ang bugaw sa kaugalingon nimong anak. Hoy! Ay ko nga bugaw, ha? Bugaw si imong kagaral. Kaigor na kong giblinded si Alexa sa imong amahan. Parehas na! Ha? Bugaw ka sa kaugalingon ng mong anak! Paglayas mo! Ha? Ang imong amahan ang basula ining among kahimtang og ayaw kami. Mga wagyo day mo'y mga batasan! Usala! Kamo ang mga way batasan! Mutungalan mo din, he! Aron insultohon me! Okay nga no. Dili tinuod nga gibugawan nimo imong kaugalingong anak. Ikaw gisa na ni Dodo. Ikaw gyud. Yamatra! Tanawa! Ang imong asawa na mismo ang mitubag. Ikaw ang sadaan kay gilawg nimo ang imong anak sa akong amahan. Ug ang imong anak sad nga naong sad og kwarta, mikagat sa dayon sa akong amahan. Ambi ng gunalik! Ambi ng guna! Ambi! Oo, saan man na nimo? Itigbas ninyo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!